Wiwiwiw! Kani nga dalan nga nakita ninyo sa video mga kulirit mong dagko, mao ni siya ang isa sa pinaka lisod nga bahada diri og bugat kag karga. Daghan na kayong kinabuhi sa mga driver, mga helper ang nakalas aning dalana. Mao ni siya diri mga kulirit dagko, no, mao ni siya ang overview diri sa Quezon, Bukidnon mga kulirit. Kaning dalana mga kulirit di gyud nimo ka kumpiyansahan. Bisan pa karon mga kulirit og dili na kay ni siya bahada kay gipadak-an ang karsada unya mas gipatas-an nila ang kurbada nga liko nya hinayhay, pero dili gyapon ta angay nga magkumpiyansa kay kaning dalana mga kulirit sa una pa jud ni pirti jud ni ka kriminal nga dalan mo nang mag-amping kita perminti. Kining dalana mga kulirit mao ning halos adlaw-adlaw na kong ginaagian sa kong biyahe karon sa ako ang bag-o nga unit nga trailer. Ya akong karga mga kulirit akong ginaguyod mga 20 tons dala sa van o sa trailer. Kani siya mga kulirit dili hinuon ko makaagi diri og kanang kuan bahada nga nakoy karga o makaagi man gani ko diri og bahada na ako'y karga kuan karton ra ko ang karga, gaan ra siya. Ang ako yung bugat nga karga mo agi diri mga kulirit kana yung magsubida ko kay pulos naman ko dadon ako Davao gikan ko sa Don Carlos Bukidnon. So kini siya mga kulirit kining bahadahan dango gini siya labi na atong naay mga water break nga mamahada diri kay mo tira man jud na sila water break sa ilahang brake drum kay para bugnaw ang brake drum makaabot sa ubos nga dili mo kuan. Kani siya diri mga kulirit mong dagko kinahanglan pa kondisyonay maskin pag naa kay water break diri mga kulirit ayaw jud kumpiyansa kay naa jud tendency na posibilidad nga imong brake mo buto ang hose or dili na mo paak tungod sa kainit sa iyahang brake drum mo sigig pag-it sa lining. So kini mga kulirit hinahinay lang kita dire dili man ta kamo og naglumba mo kay kami wa man hinahinay ra jud ta dire mga kulirit. Mo ni siya ang isa ug gikan ka sa Davao mo ni siya ang isa jud nga imong maagian nga lisod-lisod nga bahada ug bugat ang imong karga mga kulirit mong dagko. Dangog pa jud kay ni siya mga kulirit kay ini ang kurbada ani mo kuan kini pareha nang nakita ninyo nga nagsinaw-sinaw kana nay mga sagol na nga asiti-asiti, nay mga sagol nga krudo-krudo nga makuan sa karsada unya mabutangan og tubig. So pirti jud niyang danguga mga kulirit nga inig brake nimo bisan pag mupaak ang imuhang brake, bisan pag mupaak ang imuhang kanang ligid sa simento kuda ilos gyapon siya kay tungod sa kadangog pod mo punay isa mo na nga kamo mga kulirit ug wa mo water brake dito sa Kipulot pa lang daan pabugnaw na mo daan sa inyohang brake drum pag abot diri sa ubos mga kulirit naa na poy water brake naa na poy patubigan pabugnaw na pud mo ana lang ta dili lang ta kumpiyansa pareha niya kaning naguna mga kulirit na jud siya water brake mo ning nagsunod ko niya medyo na ginahinay po ko kay dangog pug kayo kay nag-brake na ko makatama ko anang gikan sa iyang tangke nga tubig mo kuan po ang ligid posibilidad siya nga musiti ang ako ang trailer. So dubling amping ra jud ta mga kulirit kay ngano naa ra jud sa atoa ang pag-amping aron dili ta madisgrasya kay pareha niya hinay na kay dagan kay bugat ni ang iyang karga safety first gid siya yan na siya water brake hinay ra ana ra gud kay ana ra nga atoang adlaw-adlaw nga kinabuhi para sa akong mga kakaubanan nga driver ni no. Shout out ko ninyong tanan labi na gyud sa ako ang grupo TDP Truck Driver Philippines o katong uban pang grupo mga MST Kinzen o Sankyo Davao. Shout out ninyo ako ang mga idol kaidulan dia. Shout out ninyo amping tagkanunay sa to ang mga biyahe mga kulirit. Wiwiwiwiw. God bless us all. Wiwiwiw. Kulire.